So hello guys, what's up? It's me again, Maninoy. For today's video, nagkapit kita sa Hisbro Cafe. Yan, nakita nyo na guys ang karamit-namit. Libre naman kita, di ba? Kawala uya, ganyan sako, dyan dahak-dahak, ganyan pati sa pagkaon. Kita o kapal mukha, busog na naya permi. Siyempre nag-order ako de Americano. Tapos may creamy, tasty, ang mga pastry dire. O, di ba? Tinaw nyo blang lugar, tama ka. Tao highly no, peaceful. Ang gusto nyo magtuon, pwede, gede. Siyempre ka, pwede na ito mga veterano na sa radyo. Yun, mga master na ito na. Yari may mga Bible verses, direct mabuhin nyo ugat. Ari, di makita nyo dang akon niya gin-order. Yung ginatag sa akon, sa minakagwapa nga owner, dire. Sang his bro, yun, may hotdog sa tunga ang munay nga tinapay. Kag siyempre ako na ini, kag makata kami, buti kami makadtos ini. Basta, ari na mga kageng-geng, siyempre mga kagamitan ni Maninoy, ari na, mga himos na, kag ari ang akong TL, tapos may, ara na, nabit-bit ko na ako na bag, doon fast forward aton, para dasig ang mga kaganapan sa aton yung mga kabuhi, balahaw, na itsura ko diya, gawakal-wakal, rikado, gago lang kabalaw, dudubaba, ilang ko ya, nagwa na kami diri sa may pension house, diri sa may commission civil, haro, sa haro, nilapit ni sa ginobran sa ako niya palangga. Pakukol. Siyempre ang ako niya po, di man niya magpaperde, magpa-picture man sa may Queens Pension House. Okay, di ma-start kita sa brom-brom. Siyempre ko po, diri si Uncle Bonnie, si Joshua, nag-withdraw kami di kwarta pag Christmas party. Alam mo na, hambot, nakakari na kami sa bangkaro, tsura ko. So guys, sinakita nyo ng pinakamanamit, kape pinakanamin ang lugar dira sa may Pabiya, no, nagkape kabla. Actually, kainala na. Ako ko na kahapon, hindi, sorry. Kahapon na sa mga kagenggeng. Daka namit-namit, hindi guys, ang garlic butter, nga may hotdog lah. Tapos mas manamit, bagay balaan nyo kung ano, hotdog ko. Pero sa subong, Christmas party namon, siyempre upod din mga tirador, mga striker, mga punot dulo na mga ining mga balita-balita, mga news breaker. Pakita ko sa inyo guys. See you. Kag siyempre wala din namon ganing expectar ining mga hapit kami diri kay Domengs Batsoyan karamit may pansit beyond miswa sutangon Batsoy puwerte may mga tinapay diri kag pagkato naman sa lugar guys hamot-hamot ang aso sa Batsoy kagari nang sulod diri atong mga master sa mga balita-balita nose breaker ari diri makita nyo ang artista si B. Alonso mao dako piyang jugabel sa kisas kalendarios birthday ko ay ang bot number na ko na ari ka Soriano di sa parte sa bato namit kin Batsoy guys ari pag si iba na alawi kita mo yaw dako piyang atubangan sa kanya ko para sa birthday ko na makita nyo da guys ang lugar ka namin tsura ko daday pasiplat ngiray hala do abnormal kag nagabot na gani guys ang amo na order siyempre pansit akod kag tinapay katag pulo perfect kag naampawan di ako nya guys ginabatsag sang kagutom kay kagina pa kami di kalibot-libot way po di paligo kag ari akong tsura pasiplat ay palaway tanay man time na makita gina huyop-huyop kanamit gidiya sang Batsoy wala na ko diyan nag-add sa mga pepper dra patis ano pa mga chika ek na botan dito sa Batsoy tukaon ta kag natapos lang sa pila ka mga minuto ang daan ay kag higo panay siyempre sang sabaw ini ba to may part to panay